everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Wala kay mahimoy. Kay bisag asa tumutago imuhang chicken. Na, masiko pragyapon to sila. Og magtingkagod yun sila sa prisuhan. Hangtod nga madugta sila. Tapa, parang turuhon ko ni. Ay, Nga ang dumot ng gikan na to. Ha? Ang dumot mo ka? Unsa may sa nila na to nga nahimo diha nimo? ay pagbuot. Iyay. Wa siya sa dako. Pero dako kay siya sa kamatayon ni Binondo. Og sa gibuhat niya nila ni Goryo o Mitasyo. Abino ang di ko mutuwa na. Pulos na bakak ang ilang tasyo. Ha? Kabuang ra nila ang tanan. Manubag lagyapon sila ining mga pasangil batok diri nato. Blind. Unsa ba ni ka tinuod, ha? Tinuod ba nga buhi pas kukoy? O, boss. Akong boys ko, koy. Unsa? Pero unsa man pagkahitabo nga? Nabuhi pa man gyud siya nga saksi man gyud ang tanan. Nga ato gising gi-o. Ug niya ato gising gitambog sa sapa. Mo na butang nga di na ko matubag, boss. Basta kay dako kay isang buhay, boss. Asa man ang imong kamatuoran? Nara, boss, oh. Mo na ang latest nga picture nga gipasa sa tong informant. Oh. Oh. Di man ni ko ang pitsura. Pusig, karaan kayo na eh. Latest yung kuno na, boss. Pero walang ibaw kung di ni nakuha nila. Binuang. Di ko mutuwa na. Kinsa man ang informant nga naghatag mo na. Wala na mo kumplito ang detalye kung di nila nakuha i-picture. Ako bitaw sang gisukit-sukit, boss. Nakitaan na kuno na niya sa Facebook. Kung klaro ng inyong balita. Kinalang kumplitohon ninyo ang detalye. Paghimo mo investigasyon aron nga matultulan ninyo ng dapita kung asa ni siya magtago karon. Kinalang mahipos giring kulkuyan kung tinuod mabuhi paghihapon siya hangtod karon. Sige, boss. Ako na ibala na. Ako na nilihokol. Ines Jonel, aron ninyo mahatagan na yun og aksyon sa labing madaling panahon. Okay, boss. Kumusta na ka, Greggy? Ay, gimingaw kay ko ni. Kami sad, Greg. Gimingaw na sad minimo. Uy, mo ginidapita ang makalipay na ko ulit. Tungod ni kay, ni amang ko kamapuyo din higod. Niya din ni, nangalimyan ang kahumot o kalab sa hangin nga akong gipangita. Wag yun na, mawain mong kakomedyante, no, Greg? Ay, Maobe yun na akong kamingawa nimo. taw-taw na ba yasam nga, wala ko makadoa sa inyo. Og, tagsa na lang sab kaayong nga makaanhi ko. Di parehas kaniya to nga kadaadlaw ni agyaw ko din Bitaw. Oh, Pero okay ra, Greg, uy. Ang importante nga maayo na ang kondisyon sa imong panglawas karon. basin ining mga panahon nalit, basin. Makay ganyaw na ko pero magbisita din is inyo. Labi na nga, kanabang ilabi na nga, masulbad na ning mga isyu sa among pamilya. Masulbad na. Sa tinuod lang, Greg. Naguol kay kus kahimtang sa inyong pamilya. Wa ko magdahom nga maabot mo ining puntuha sa sitwasyon. Lagi, ay lagi. Tinood nalit. Dili na ko ikalimod nga. Napiktuhan gyud ang akong emosyon og huna-huna ini. Ilabi na nga pinangga kay nako ang akong mga apo. Ug wa ko makasabot hangtod karon kung anong nahitabo ning mga ingon ini. Pero kinahanglan sabyod na akong buhaton sa ngans kamatuoran og hustisya. Ilabi na sa kamatayon sa akong anak kasi Binondo. Og sa mga hulga sa among kinabuhi. Ina mo na og tubig, oh. Lamat. Lamat kayo ulit. Abi ni mo, Greg. Nakasabot kay ko si mong gibati. Tingali na sayod ka sa tanan lita. Nga,
Ako ginangunay karon nga mapasakaan og kaso si Renato. Nahibaw na ko sa tanan, Greg. Sakit og subo gyud kayo nga palandongon. Pero di sabgyud mahimo nga ako rang pasagdan nga mga panghitabo nga mahitabo ni. Ilabi na nga doon na mga kinabuhi na kalas ug hulga sa among kinabuhi. Pero, Greg, nakasiguro na bagid ka nga si Renato maugay responsable ining tanan? Yes. Yes, Lalita. Siya agad mismo ang nagpatay ni Binondo. Unsa? Maog yun kanay 10 tinuod. Una ako'y daghang mga saksi niini. Ug nasab ko'y mga ligong mga ebidensya nga siya agad mismo ang responsable sa kamatayon ni Binondo. Mao ba? Oh. Ug di lang kay kanara mga dagkong sa ngayang gihimo. Lakip na ang iyang giplano nga, ang iyang pagplano sa pagpatay nako. Nga gusto ko niyang hiluan, pinagi sa tambal. Diyos ko. Daghan siyang mga salita. Tungod niya, nabilanggo si Tasyo, sod sa 5 ka tuig. Ug iya pang gitumo-tumuan aron mahimong hugaw ang pagkataon Tasyo. Kining mga saa. Kini, mao kini, hindi na ko mapasaylo. Ngayong gihimo diri namo. Pero Greg, sa imong pagtuo, nga naman ka nga nahimo man ni Renato diha ninyo. Og sa kaugalingon niyang amahan. Dili niya amahan si Binondo. Sinagop lang siya sa among pamilya. Unsa? Tinuod ba gyud na nga siya di ay ang sinagop og dili si Tasyo? Oh, tinood, Lolita. Siya ang sinagop sa among pamilya. Anak siya sa among hardinero. Pero dili ba ang imong giingon namo kaniadto, Greg? Nga si Tasyo man mao'y sinagop? Dili, Lolita. Siya, si Renato. Si Tasyo mo tinud-anay gyud na kong apo. Og nasayod ba si Renato? Nga siya mo'y sinagop? Oh, nasayod na siya niya ng tanan. Kaya doon ay nakasulti na mo nga mismo siya miangkon nga sinagop ra siya sa among pamilya. Og kono, nabalaka siya nga basin og di siya mabahinan sa akong mga katigayunan. Mao nga dako ang iyang kasina ni Tasyo. Og gihimuan niya og mga paagi, gipasanginlan nga nakahimo og dakong kadaot sa pagkatao og dungog ni Tasyo. Kinuo ko. Kining tanan. Amo kining pamatud-an pinaagi sa korte. Aron makita gyud sa tanan ang kamatuoran kung unsa gyud tinud-aning motibo kung nganong gihimo ni Renato ang tanan niyang daotang binuhatan. Wala gyud mapakita ang bakukang siyo. Tibaan nga guilty gyud sila. Nahadlok na sa kaugalingon nilang mga anino. Hala. Nabaw gito si Renato, Pix. Nasadaan gid siya. O gusto ka. Nalipay kayo ta nga nagtago-tago sila kay masinati sad nila ang kapait nga magtago-tago sa mga tinugyanan sa balaod. Meres. Kung mapiso sila siyo. Ako gid mismo. Ako silang doaon sa prisuhan. Huh. Ano nga mas bantuaon? Ako silang ikongratsyo. Congratulations! Ug bilan ako sila og tamis nga mensahe. Tamis. Unsa may mensahe nila ba? Ako silang inon nga, enjoy your stay. Bonjour. Enjoy your stay. Bonjour. Pada sungugon gid nimo sila ha. Imo gyud sungugon. Lagi. Pa-enjoy yun ginato sila. O kung mahimo, ato silang dadon. Dadon nato sila Lolita og Linda aron musamot ang ilang kauaw. Dadon nato, dadon. Pero Pitch, UPS. si Upis. Unsay pirosyo? STL. Unsay stay? Dili ka Number na? numero. STL, sa tinuod lang. Suko man tuod kaayo ko ni Renato. Sa tanan na lang gibuhat ni Papa, ni Lolo og diri nako. Maluoy man gapon kung magunahon na ba. Kamares, oy!
Looy ka taon. Oh. Looy tatot. BP. Sa blood pressure. Sa BP. High blood na. BP. Bitaw, Pits. Maluhay ka punta, oy. Kaya di maguta parehas nila gunahuna. O, come on. Di na to sila ngayang kaluyan kay mga tig-anak ito sila kasing-kasing o batikon. Mo na siyo. Sakto man ka, Pits. Di yun unta sila angay kaluyan, pero usahay ko, di na to matag na ang panahon nga, bationg yapon taog kaluoy nila. Come on. Ayaw. No, ba na. Taga chance yun. Kabation kag kaluoy nila. Naghuna-huna, magiging sila nga, kanang patyon, ha? Sila, huna-huna sila, patay na to. Nga, maluoy na hinoong kanila. Maluoy ta. No. Ay, size. Ay, Oo, size. Wa masiti na. masit. Paningkamutan lang na to, Pits, ha? Akong paningkamutan, manghinaot lang ko nga, di ko dagon sa akong kaluoy. Oh, come on. Di yan na may mong maluoy ka nila siyo. No. Protesta yun ko na. Mao bagaw? Misulti gid si Greggy anak nimo nga si Renato gyud nagpatay mismo sa kaugalingon nilang amahan? O lagi gaw. Pero matod ni Greggy, dili man kit kuno niya apong tinuod si Renato gaw. Og dili sa to tinud-an ang amahan si Sir Binondo. Sinagop ra gid kuno to si Renato. Ang tinud-anay ra gid kunong apo mao si Tasyo. Hala no. Pagkadakong binali na hinuon ang istoryaha. Na, mi-insist man gid si Greggy ikaw. Kay matod niya na anamang kuno sila giandam nga ligong ebidensya. Og doon na sa kuno mga tao nga andam gyud kuno mo testigo batok ni Renato og ni Jonella. Ay, kuyawa anak no. Kung unsa man gani na gaw, aw adto magita mo tuo sa tinuod. Mituon na ba gyud unta ako nga sila bida ining sitwasyon na. Hastagit ko gaw. Murag dili pa gyud ko makatuo hangtod karon nga mabuhat na ni Renato. Lagi, nausa baya gyud ang akong pagtan-aw. Naglagot baya gyud unta ko nila ni Tasyo ug Pipito. Ang ako na bayang gituhuan, sila na baya si Renato ug Junel. Mao gyud gaw eh. Parehas kita gihuna-una gaw. Pero ang ako lang naibudngan kung nganong kinahanglan pa silang mutago kung wa sila gihimong dautan. Basig na hadlok lang sila gaw. Kay lagi, napasanginlan manggod sila. Kinahanglan nga ila gining atubangon gaw. Kung limpyo ang ilang konsensya. Bisag unsa pa na ang mga pasangil batok nila, dili gyud na makaduot nila. Husto ka gaw. Para sa nako no, angay sad gyud silang mupatimaw og dili gyud mutago. Kaysa marong sahel nga miring. Ako gaw, pero uy. Kinsa maning number kung makailain ni gaw? Basig scammer na gaw. So ayan na ako tubag gaw. Hello? Hello? Hello, kinsa ni? Hello? Lolita? Kinsa ni? Ako ni Lin. Si Renato. Uy, Nato. Ikaw mo din eh. Kumusta? Pasensya na kayo ka, Lita. Ayaw lang kayo mong lahing number nga akong gigamit. Mahimo ba nga magkita ta? Aha? Magkita? Lit. Kay doon na lang ko importante yung kayo nga isulti di mo. Yun na to. Asa man di karon? Kuan Lit. Niyagaw karon diri sa Andahas Farm. Pero pwede na ta nga magkita. Luyaw sa simbahan sa lungsod. Yun na ragod rin. Unsa man gid ay problema? Isulti rin ako ni mo ang tanan, Lit. Kita na nato. Na, maglisod na ba kog lakaw ro mga panahon na. Kinaghan pa kay kog gibuhat rin. Kuan, kana lang, free time. Free time ka. Pwede ko nung matawagan ining numero ha? Dili na ko musaad ni mo rin kung kanusa. Pero kung gusto ka, pwede na ko nimong duawon dinis amo. Bisag, usa lang kahigayon, Lit. Muhangyo lang utang ko nimo nga magkita ta. Sige. Manawag lang niya ko ni mo rin. Sige, Lit.
Lauman ako ang imong tawag. Magpaabot ko. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.